Midunar kaniadtong Pebrero 16 ug mga water filter buckets ang Integrated Bar of the Philippines ngadto sa pipila ka mga barangay ning Dakbayan. Gani girepresentahan ni Attorney Christine Martinez Raymond isip presidente sa IBP Negros Oriental Chapter kauban si Attorney Ninia Rica Roberto Teves, IBP Negros Oriental Board of Director ug Attorney Danny L. Gapasin Jr. ang IBP PPLM Chapter President representing IBP National ang pag-turnover sa maong mga water filter buckets ngadto sa upat ka mga barangay sa Bayawan. Pili ang barangay kan sumalig, Kalamtukan, Manduaw ug Tabuan nga mahimong benepisyaryo mahitungod sa ilang panginahanglanon sa maong ekwipo. Sa maong higayon, giexplikar ni Attorney Gapasin ang saktong paggamit sa water filter bucket. Gani matod pa niya nga dakong makatabang kini mahitungod adunay kapasidad nga malimpyo ang hugaw nga tubig sama sa tubig baha, ulan, tubig sa suba ug mamahimong mainom kini. Gani hangyo ni Attorney Raymond sa mga benepisyaryo ang pag-amping sa maong mga ekwipo. Although ang Bayawan wala kaayo naigan during the recent typhoon Odette, mas grabe sa Baay City and other municipalities in the north, ka-realize me that murag naapoy mga barangays in Bayawan na kinahanglan because almost always no maigan man ang Bayawan pud og typhoon. So we decided to set aside 4 filter buckets for 4 barangays nga gi-identify sa atong Liga President, si Kap Tata Kapulso. We hope that you get to put it to good use nga magamit jud ninyo. I was told that many of the sitios in those barangays need it even karon, no? Even karon nga dili kanang after a calamity, murag regular koan gyud siya na necessary or necessity nila. So I hope they put it to good use and they remember how to take care of it and how to clean it. Dako usab ang pagpasalamat ni Kapitan Soterania Evangelista nga usa ang Barangay Manduaw nga napili isip benepisyaryo may tungod makatabang kini sa pipila ka mga sitio sa maong barangay nga layo ang kuluha ag tubig nga mainom. Isip Barangay Captain sa Barangay Manduaw, dako kayo ang akong pagpasalamat nga ang IBP ang usa nga na tagaan nila ang Barangay Manduaw. Kay even though wala pa ang bagyo nga Odette, ang amon sitio, daghan may mga kasitsuhan sa Barangay Manduaw nga need gid kaayo siya sa mga ilimnon nga mga tubig. Na sila ilimnon nga mga tubig, pero tuwa sa mga lagyo. So, ining filter bucket, dako gid kaayo nga tabang sa amon nga sitio. Ini siya akon igahatag sa sitio Bukaw sa diin may ara siya pinakadako nga population sa tanan nga sitio namo. So ang pagpasalamat ko kay Attorney Christine Raymond sa mga inisyatibo nga iyagihatag sa Bayawan kag ang pagpalangga niya pod sa Bayawan maamon pod mabatsyagan. So saliwat madamo gid nga salamat sa paghatag sa amon sang filter bucket. So akong gid ika promise ika pasalig no nga ini siya nga item nga gihatag sa amo sa Barangay Manduaw ini siya amon gid ni pagatipigan, paghalungan aron mataas kaayo pagyud ang iyang serbisyo sa amon nga barangay. Nakadawat usab sa maong ekwipo ang syudad sa Baiz. Alang sa Cable TV 6 Balita, kini si Judan Empeño reporting. Kini si Judan Empeño, Ibayaw, Bayawan.